Ikaduhang sulat ni Juan. Gikan sa ansyano alang sa pinili nga ginang ug sa iyang mga anak nga akong gimahal usab sa tanan nga nasayod sa kamatuoran. Kay ania man kanato ang kamatuoran ug magpabilin kini kanato hangtod sa kamatuoran. Hinaot unta nga ang Dios Amahan ug ang iyang anak nga si Hesukristo maghatag kanato grasya, kaluoy ug kalinaw diha sa kamatuoran ug sa gugma. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imong mga anak nagkinabuhi sumala gayud sa kamatuoran, ingon sa gisugo na kanato sa Amahan. Busa, hangyoon ko ikaw, minahal nga ginang, nga maghiginugugmaay kitang tanan. Kini gisulat ko kanimo, dili bag-ong sugo, kundi dinhi na kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot mao nga magmatinumanon kita sa mga sugo sa Dios, sumala sa nasayran ninyo sukad pa sa sinugdan. Ang sugo mao ang magkinabuhi kamong tanan subay sa gugma. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon nga wala motuo nga nahimong tawo si Hesukristo. Mao kini sila ang malimbungon ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan. Hinunoa, madawat kamo sa tibuok nga ganti. Ang Dios wala diha sa tawo nga dili mosunod sa pagtulon-an ni Kristo, kundi magdugan hinuon niini. Apan ang Amahan ug ang Anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Busa kun may moanha kaninyo nga dili magtudlo niining pagtulon-ana, ayaw siyag luwata sa inyong balay. Ayaw gani pag-ingon, ang kalinaw mag-uban unta kanimo, kay ang manghinaot kaniya sa kalinaw mag-ambit sa daotan niyang buhat. May daghan pa unta akong isulti kaninyo, apan dili ko kini ipaagi sa sulat, kay maoy akong tinguha nga makaduaw og pagpakisulti kaninyo aron mahingpit ang akong kalipay. Nangumusta kanimo ang mga anak imong minahal nga igsuon, babaye. Ikaduhang sulat ni Juan.